Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsuonan o mga kaigalaan, mga igsuon diha sa Visayas o Mindanao. Ani ana usab kining inyong kabus nga magwawali sa Ebanghelyo, Pastor Absalon Rabadon Jr. Ang miagi natong Bible study, Cebuano Bible Study, may tungod niadtong ang Biblia mao'y sumbanan sa wali sa kamatuoran. Mutoy atong lesson 4 sa Cebuano Bible Study. Busa tungod kay ang Biblia mao may atong pinakasukdanan aron ang kamatuoran mao'y mo tumaw og dili ang pagkabakak. Busa kining atong Bible study, mao bitang atong gitawag og Bible study kay atong gigamit Biblia man. Nga sa ato pa kay ang Biblia mga pulong man kini sa Ginoo nga gipadayag sa mga propeta sa mga Israel o sa mga apostoles o gipasulat sa Ginoo kanila ang iyang mga pulong aron ang tanan nga iyang gipadayag mahisulat dinhi. So mao kini ang koleksyon sa mga nahisulat sa mga propeta, mga balaan nga propeta o mga balaan nga apostoles. So magpasalamat kita mga higala o mga kaigsuonan nga aduna kitay Biblia sa atong panimalay o mamanusab sa atong mga cellphone. Adunay mga Bible apps na pwede ninyong i-download o aduna na kamoy digital Bible sa inyong cellphone. Busa kining ato mga hard copy kini siya aron atong mabasa o ania kanunay ang atong basahon. Busa mga higala kay ang kamatuoran mauman ang Ginoo ug ang pulong sa Ginoo mao may naisulat sa kinatibuk-an sa Biblia, mga pinadayag gikan sa Dios ngadto sa iyang mga propeta o mga apostoles. Busa aron atong mahikatunan ang naisulat sa Biblia, natural ato usab pahinungdan ang atong Ginoo nga makagahom sa tanan nga siya ay naghimo sa tanang butang, langit ug yuta, mao man usab ang mga katawhan. Busa kita nga mga katawhan, kinahanglan nga atong mailhan ang atong Dios nga makagagahom. O mismo ang atong Ginoo nga si Hesukristo nagtudlo niadtong unang siglo, 1st century, year 30 hangtod sa 33 AD. O personal gayud siya nga nakita ang iyang dagway sa mga apostolis nga iyang mga alagad. Apan karon ang atong sumbanan mo nalagi kini karon ang Biblia. Busa ang importante nga gitudlo gayud sa atong Ginoo pinagi kang Hesukristo mao ang pag-ila sa Dios.
nga aron dili kita malipat o dili kita ah, ma dili kita maloko ba sa mga sa mga mangingilad, dili kita mailad sa mga panudlo sa uban nga sama karon sa atong mga palibot, anaa tanan ang bakak ng mga panudlo. Busa ato usailhon ang atong Dios. So, what is God? Unsa man ang Dios? Gitudlo kana sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Dios Espiritu o ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Juan 4:24. Nga sa ato pa, ang Dios nga makagahom sa tanan, kay siya Espiritu, sa ato pa dili siya makita mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Naisulat ka na sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 20. So, og mao kini ang giingon. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan, og iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom og pagka-Dios. Sa tin-aw, naila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Busa wala sila'y ikapangulipas. Nga matud pa ni Apostoles San Pablo, ang Dios na ito pang unang panahon nga siya mao'y mitukod sa kalibutan, siya Dios nga Espiritu nga dili makita, invisible siya, invisible God. O walay tao nga makakita kaniya. So God is invisible. Unsa may timailhan nga adunay Dios? Matud pa sa Biblia, atong mahibaw-an nga adunay Dios kay ang Dios siya man ang naglalang sa tanang mga butang. Siya ang magbubuhat sa tanang mga butang, ang langit, ang yuta, mga tanom, mga hayop, tanan-tanan. Siya ang nagabuhat. Mao kana ang atong makita sa atong mga mata. Mao kana kuno ang ebidensya. Nga bisan dili nato makita ang Dios, apan atong nakita ang iyang nabuhat nga mga butang. Una ang langit, sunod yuta, no? Kining kalibutan, mga planeta, mga bituon, mga hayop, katawhan, tanan-tanan, mga higala. Nga makita sa atong mga mata, sa atong palibot, ang magbubuhat niya na ang Diyos. Mao kanay ebidensya nga existido ang Diyos. Apan ang Diyos dili makita kay siya Espiritu. Unya unsa man ang but ipasabot sa Espiritu, mga higala. Ang Diyos kay tungod siya Espiritu, dili siya tao.
dili siya tao. Dili siya sama kanato. Nga matag-usa kanato atong makita ang matag-usa. Atong mga panagway tanan. So mo kanay iyang gipung sa libro ni Propeta Osias, Kapitulo 11, versikulo 9. Nga matod pa sa Ginoo, ako Dios, dili tao. Tato pa, ako Espiritu, dili tao. Unya, unsa man ang Espiritu, kay dili man ka tao. Itudo usab ka na sa atong Ginoong Hesukristo sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 39. Dihang ang Ginoong Hesukristo nabanhaw, nabuhi pag-usab gikan sa iyang kamatayon sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya ug nagpakita siya sa iyang mga alagad. Nakugang ang iyang mga alagad, ang mga apostolis. Nahadlok sila ba? Abi nila nakita sila og multo. No? Abi nila nakita sila espiritu. No? Kanabang kalag. Kalag, dili man kana makita. No, ha? So sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 39, mo kini ang naisulat. Kung atong basahon Lucas 24, 36 ngadto sa 39, ingon ini. Lucas 24, versikulo 36 ngadto sa 39. Ug samtang nagsulti pasla ni ining mga butanga sa ilang taliwala, mipakita si Jesus nga nagtindog ug miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Apan sila nahikuratan ug nangalisang nga nanagdahom nga nakakita sila espiritu. Abi lang nakakita sila multo o kalag. Ug siya miingon kanila, nganong nakulbaan man kamo ug nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong mga kasing-kasing, tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, nga mao gayud ako. Hikapa ninyo ako og tanawa. Kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Ato pa gikumpirmar ni Hesukristo ang giingon usab nahisulat sa Osias 11:9 nga ang Ginoo nagaingon didto nga ang Ginoong Jehova, matud pa ni Ginoong Jehova, ako Dios dili tao. Buti pasabot, ako espiritu dili tao. Nga ang tao adunay unod og bukog. So sa ato pa, ang Dios dili sama kanato mga higala. O ginaot nga inyong na sabtan kining atong Cebuano Bible Study, ikaupat na kini kabahin karon, lesson 4 na kita nga atong asoy dinhi ang kinaiya sa Dios kung unsa man ang Dios. Kay ang Dios Espiritu, Juan 4:24, o siya dili makita, Roma 1:20. O ang ebidensya nga sa iyang pagka-Dios, nga siya existido nga Dios, kay siya may nagbuhat sa tanang mga butang nga atong makita sa atong mga mata. Unya ang Dios nga Espiritu, dili siya tao. Hosea 11:9. Kay ang tao adunay bukog ug unod. Lucas 24:39. Busa mga higala, kay ang Dios Espiritu man dili man usab tao, kay dili man siya makita. Nan
unsa may panghimatuod sa balaan nga kasulatan. Aron ang Dios nga makagahom sa tanan ato siyang pagasimbahon sa kamatuoran. So, matud pa ni Jesucristo, ang Dios Espiritu sa 4:24 sa Juan, ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Sa ato pa ato kuno siyang simbahon sa Espiritu. Bisan kuno dili nato siya makita, mutuo kita kaniya. No kay ang kamatuoran mao man ang Dios, bisag wala nato siya makita, siya gihapon ang kamatuoran. Kay siya may naghimo sa tanang mga butang nga atong makita. Nga sa ato pa, existilo ang Dios, ang gipakitaan nga ebidensya, mao sa mga butang pinaagi sa iyang gihimo. Nga mga butang atong makita sa atong mga palibot. Atong makita ang mga kahoy, mga nagkama nga mga hayop, anaa ang adlaw, bulan o mga bituon. Ang Dios ang naghimo niya na mga higala, no? So, nga sa ato pa, kumo ang Dios Espiritu, ato siyang pagasimbahon sa Espiritu o sa kamatuoran, kay siya man ang kamatuoran. Busa, nagaauhag sa ato ang Biblia, o naghatag pagayod siya o panghimatuod sa libro nga gisulat ni Moises sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 13, ngadto sa 19, giauhag ni Moises ang mga kanhing mga Israelita sa panahon sa Old Testament. Nga matud pa ni Moises, Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12, ngadto sa 19. Ingon niini, og misulti si Jehova kaninyo, gikan sa taliwala sa kalayo, hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong, apan kamo wala makakita og dagway, nakadungog lamang kamo og tingog. Sa to pa, panahon sa Old Testament, ang Ginoo nakig-istorya sa mga tao. Ang iyang kaistorya si Moises ug ang mga Israelita. Sila ang mga covenant people of God, mga unang pinili ba sa Ginoo. Busa sila ang Old Testament Israel, ang unang nakadungog sa tingog sa Ginoo. Busa matud pa ni Moises, og misulti si Jehova kaninyo gikan sa taliwala sa kalayo, hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong apan kamo wala makakita og dagway, nakadungog lamang kamo og tingog. Sa ato pa, bisan ang Ginoo invisible, sa ato pa dili makita, apan aduna siya, kamo siya mosulti. Ang iyang tingog, samtang siya nagasulti, madungog sa mga tao. Panahon na sa Old Testament. Unya atong padayon nun pagbasa, versikulo 13 ngadto sa 19. Ug siya mipahayag kaninyo sa tugon, ngayang gisugo kaninyo sa pagtuman, bisan ang napulo kasugo, ug iyang gisulat kini sa duruha ka papan nga bato. Sa ito pa, dihang gihatagan sila og napulo kasugo, ang mga Israelita pinagi kang Moises, nadungog nila ang mga mando sa Ginoo. Diyang nagaingon ang Ginoo og iyang gipanulti kanila ang napulo kasugo. Ug mao man usab naisulat kini sa
duruha ka papan nga bato. Versikulo 14, og si Jehova nagsugo kanako niadtong panahon na sa pagtudlo kaninyo sa kabalauran ug mga tulumanon aron pagabuhaton ninyo sila sa yuta nga pagaadtuan ninyo aron sa pagpanag-iya niini. Busa bantayan ninyo pag-ayo ang inyong mga kaugalingon kay walay bisan unsa nga dagway nga hingkit-an ninyo sa adlaw nga nakigsultik kaninyo sa Horeb si Jehova sa taliwala sa kalayo. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Sa ato pa, gimanduan usab sila ni Jehova nga nadungog man nila ang tingog ni Jehova, busa eksakto na kana nga masayod sila nga adunay Ginoo. Unya gihatagan siya napulo ka sugo. Unya nagpahimang no si Jehova kanila matud pa ni Moises nga magamping kamo nga base himuan ninyo og representasyon si Jehova. Base mohimo hinuon mog mga ribulto aron magtumo-tumo kamo nga adunay Dios sa inyong atubangan, dili na kinahanglan. Matud pa ni Moises. Tama na nga kamo mituo nga nakadungog kamo og pulong ni Jehova nakigsulti kaninyo bisan wala ninyo makita ang iyang dagway apan nakadungog kamo sa iyang tingog. Busa matud pa ni Moises sa bersikulo 15 ngadto sa 16, busa bantayan ninyo pag-ayo ang inyong mga kaugalingon kay walay bisan unsa nga dagway nga hingkit-an ninyo sa adlaw nga nakigsulti kaninyo sa Horeb si Jehova sa taliwala sa kalayo aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Sa to pa dili na angayan kuno mohimo og ribulto nga panagway sa lalaki o babae nga sama kadako sa tao. Dili na kuno angayan nga mulilok pa og larawan. Tama na nga ang mituo sila nga si Jehova bisan wa nila makita kay invisible man ang Dios kay espiritu, sa ato pa nadungog man nila ang tingog dili na kinahanglan nga mohimo pa kuno sila og ribulto. Busa ang uban pa sa bersikulo 18 ngadto sa 19 og dili usab magbuhat og linilok nga panagway, no? Sa panagway sa bisan unsang mananapa nga naa sa yuta, sa bisan unsang langgama nga adunay pako nga nagalupad sa kalangitan, sa panagway sa bisan unsang mananapa nga nagakamang sa yuta, ang sa panagway sa bisan unsang isdaa nga naa sa tubig sa ilalom sa yuta, ug tingali unya nga pagyahat mo sa imong mga mata sa langit, ug hingkit-an mo ang adlaw ug ang mga bulan ug mga bituon, bisan tibuok nga panon sa langit, mabihag ka sa pagsimba kanila ug sa pag-alagad kanila nga gihatag ni Jehova nga imong Dios alang sa tanan nga nasod sa ilalom sa tibuok nga kalangitan. Hasta kuno ang mga hasta kuno ang adlaw, bulan, mga bituon o mga mananap, mga isda, mga langgam, dili kuno angay pagasimbahon o dili usab angay mo himo og ribulto ni anang mga butanga. Aron lamang simbahon si Jehova nga atong Ginoo. Dili kuno angayan. Tama na nga matud pa ni Moises nga inyong nadungog ang iyang mga pulong bisan wa ninyo makita ang iyang panagway, dili na angayan nga mohimo pa kamo og representasyon kang Jehova. Kay dili mo sugot ana si Jehova. Kay abubuan siya.
Ingon ni ana ang angay sa pagtuman. Sa ato pa mga butang nga mga binuhat, ni Jehova dili angay pagasimbahon. O mga butang usab nga binuhat sa tao, mga linilok nga larawan, mga rebulto nga nahimong representasyon nga gihimo sa tao, dili angayan. Nga sa ato pa, kini mao ang Old Testament nga mando. Unya aduna ba usay mando sa New Testament? Aduna pod. Kay ang Dios siya everlasting God man siya. Sa ato pa kinahanglan ang iyang mga pulong o ang iyang mga mando walay katapusan kana. Sa ato pa gikan sa Old Testament nga gidili ang paghimo og mga larawan o mga rebulto aron pagasimbahon mao man usab dinhi sa New Testament. Naisulat kana sa Roma kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 23. Ingon ini ang gisulti. Uka basahon lang nato Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 20. Ingon ini. Kay matud pa ni Apostol San Pablo, masuko ang Ginoo nga himuan siya og larawan nga representasyon. Mao kini. Kay gikan sa langit ginapadayag ang kapungot sa Dios. Batok sa tanang pagkadili Diyos nun, ug pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamatuoran. Kay ang arang mahibaluan, may tungod sa Dios, tataw ngadto kanila. Kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Kay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom o pagka-Dios, sa tinaw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Busa wala sila ikapangulipas, kay bisan na nagpakailan na sila sa Dios, wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios. Ni magpasalamat kaniya, hinunua, mo ilang ginuktukan ang mga hunahuna, ng wali dapat hangtod, ngitngitan na lang ang ilang habol nga mga salabutan. Sa ilang pagka makinaadmanon, nahimo hinuon silang mga buang, ug ang himaya sa dili mamatay nga Dios, giilisa nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon, nga tawo ug mga langgam ug mga mananap nga upat og tiil ug mga binuhat sa mga nagakamang. Sa ato pa, ang mando ni Jehova gipahamtang gyapon sa New Testament. Naisulat sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23. Nganong gisulatan man ang taga Roma, kay tuwa man didto niadtong unang siglo ang mga Israelita. Kay gidili man sa ila ang pagsimba og mga rebulto. Unya, niya na pong panahon na kining mga Romano, mga pagano kana sila. Doon na sila ay mga Diyos-Diyosan. Ang ilang Diyos, mga binuhat nila ba? Dili gayod ang Diyos nga pahinungdan sa Biblia. Kaya ang Diyos sa Biblia, Espiritu man. Apan, ang imperyo sa Roma, sa panahon niya ng panahon na, mga pagano sila, aduna sila yung mga rebulto. Bisan gani karon mga higala. Busa kining sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Kini siya, alang usab kini sa mga Romano karon, mga Romano Katoliko. Kini sa Roman Catholic Church. Kay di ba nagabuhat man sila og mga rebulto, mga larawan nga linilok, larawan ni kunuhay si Mariang Birhen, unya mga larawan sa mga apostoles, niya mga
larawan nga linilok, mga ribulto ni Kristo, adunay Kristo nga nagadupa sa krus, gilansang sa krus, adunay Kristo nga nagpasan sa krus, nya adunay Kristo nga gihaya, nya adunay Kristo nga gibanhaw. Tanan na lang ba? Ilang himo anong istorya pinagi sa ribulto, ginadili ka na. Busa ang sentro usab sa sulat sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23, pagbabag kini nga kinahanglan dili na padayunon sa mga Iglesia Katolika Romana ang pag-alagad sa mga ribulto, mga higala. Busa sa Old Testament times, sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 19, ginadili ang paghimo og mga ribulto. O manusab sa Roma sa New Testament kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23, gipadalhan og sulat ni Apostol San Pablo ang mga Hudiyo sa Roma ug mga Kristiyano sa Roma. Nagtudo dito sa Apostol San Pablo kay nakatukod man siya dito og house church, mga higala ug mga kaigsuonan. Gisultian sila nga dili sila angayan kay masuko ang Ginoo. Nya magpahangtod karon ginahimo gyapon kanang mga higala ug naiabot gani na sa ato sa Pilipinas, di ba? Ginaprosesyon gani na. Ginadili na kana. Hinaut-unta nga makakat-on na kamo niini mga higala kay matud pa sa bala ng kasulatan kabakakan ang representasyon sa mga ribulto aron mohimo lang magdagway aron makita ang Ginoo. Bakakon kuno ana ang nagahimo ni ana ug kabakakan pod ang pagsilbi niya ng mga ribulto. Ginadili mga higala. Mubitaw nga Bible study kita. Abi nimo kanadto, wala may Bible pa din sa Pilipinas. Unya karon nga may Biblia na, gipahamtang na kanato ang kamatuoran. Di ba kapoy kaayo nga pero may prosesyon nimo ng mga ribulto, labi na karong matag mahal na araw no? Kwaresma. Ginaprosesyon gyud na bisag dinhi sa Manila kana nasa Quiapo naghaya na ilang black na sa rin. Ginadili gyud na mga higala. Mo kanay kamatuoran. See? Ayaw lang mo ka suko kanako no mga igsuon kay kadaghanan sa akong mga igsuon ra ba diha sa Masbate, sa Cebu, Visayas ug Mindanao, ang uban mga Katoliko pa. Daanon po kong Katoliko. Dati man ko sa Katoliko apan gibuwag na ko sa Ginoo mga higala. Iya kong gitawag aron iwali ang kamatuoran na ang sumbanan gayud ang Biblia. No? Sa ato pahingabot naman ang kamatuoran, buwag na kamo niana sa pagserbisyo ni ana mga ribulto. Kay mintras buhi pa kita, no? Kay raba abi ninyo mga higala ang silot sa magpadayon sa pagserbisyo sa ribulto, impyerno ra ba? Gipadayag gyud ba na sa sa Ginoo. Mao kini ang nahisulat sa Pinadayag kapitulo 22 no? Bersikulo 12 mga higala ngadto sa 16. Si Jesucristo nagpadayag ug nagmando kang Apostoles Juan nga iwali pag-usab ang ebanghelyo sa kamatuoran. Aron mobuwag ang mga tao sa pagsilbi sa mga ribulto nga gitawag kana sa Biblia og Diyos-Diyosan mga higala. Mao kini ang panultihon ni Jesucristo nga gipadayag kang Apostoles San Juan. Mintas dili pa siya moabot, kinahanglan mubuwag na kamo. Kay kini kunong mga nagasilbi sa ribulto,
dili sila makasulod sa langit, mga higala. Akong basahon. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 12. Ngadto sa 16. Tanawa, muabot ako sa dili madugay, nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa, sumala sa iyang binuhatan. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang nahaulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Bulahan sila nga managlaba sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Sa gawas anaa ang mga iro ug ang mga lumayan ug ang mga makihilawason ug ang mga mamumuno ug ang mga magsisimba ug mga Diyos-Diyos nga mao ang mga ribolto ug ang tanang nagahigugma ug nagabatasan sa pagpamakak. Ang paggamit sa representasyon nga ribolto, mga higala nga ginaprosesyon karon sa mga Iglesia Katolika Romana, kabakakan kana. So manimalos ang Ginoo sa mga tawo nga nagahimo niana, nga nagasimba og mga Diyos-Diyosan nga mao mga ribolto, nga mga linilok nga larawan sama sa mga dagway sa tao, babae ug lalaki, ug mga hayop, mga isda, mga langgam, tanan nga butang nga gibuhat sa Dios, dili angay himuon nga representasyon sa iyang pagka-Dios. Nga matud pa sa Ginoo kanang mga nagasimba ug mga Diyos-Diyos ug ang tanang nagahigugma ug nagabatasan sa pagpamakak. Ako si Jesus, mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban niining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David, ako mao ang masidlak nga bituon sa kabuntagon. Busa mga higala, pinadayag 22:14, bulahan sila nga naglaba sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan, sa ato pa makasulod ngadto sa purtahan sa langit. Apan kadtong sa gawas nga dili makasulod sa purtahan sa langit, mao kini mga iro, kinsa man kining mga iro, mga pastor kini, mga pare, mga ministro, mga obispo nga nagaalagad kunuhay sa Ginoo, apan kwarta lamang ang ginapasulabi o nagpakabusog sa ilang mga sapi nga koleksyon dito sa ilang mga membro, mga iro kana, mga hungkaban tawag ni ana sa Biblia, no? Mga ulit, no? Ingon ni ana. Sa ato pa iro ang tawag ni ana. Ug unsa pa ang mga lumayan, kanang bang mahilig sa magic, no? Mga lumayan, mga makihilawason, adulterer, ug ang mga mamumuno, murderer, ug ang mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, idolater, kanang nagahimo og representasyon sa dagway sa Dios, ginadili, mga ribolto, mga higala, mao kanahinimo karon sa Iglesia Katolika Romana. So sa ato pa, ang mga higala ug mga igsuon na apakamo karon sa Iglesia Katolika Romana in town, makaluluoy gayud ang inyong kahimtang. Pinadayag gayud kini sa Ginoo. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Moy nahisulat dinhi. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 14. Inyo kanang isulat sa inyong aron timan-an ninyo, isulat sa inyong kuan diha sa inyong notebook, mga higala ug mga kaigsuonan. Pinadayag 22:14, no? Mao kini ang atong ikaapat nga bahin sa atong Cebuano Bible Study. Nga sa ato pa
Ang Dios Espiritu, siya ang kamatuoran. Simbahon, pagasimbahon ang Dios sa Espiritu o sa kamatuoran. Dili na kuno ang ngayan nga mohimo pa og mga rebulto. So, kamong anaa sa Iglesia Katolika Romana, palihog basahon ninyo kining akong ginapadayag kaninyo o inyong isulat kining atong Bible study karon. Akong basahon, isulat ninyo ang mga bersikulo palihog. Juan 4:24, Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12, ngadto sa 19, Roma Kapitulo 1, versikulo 20, ngadto sa 23, Hosea Kapitulo 11, versikulo 19, Lucas Kapitulo 24, versikulo 39, ug unang Juan Kapitulo 5, versikulo 21, pinadayag Kapitulo 22, versikulo 12 ngadto sa 16. Mayong buntag mga higala, kini ang inyong kabuos nga magwali, Pastor Absalon Rabadon Jr., Placer Masbate, Philippines. God bless us all. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.